Hello mga abay. Padung na ako matug mga abay pero naay magsige og text nako, naay ni message nako sa Facebook, sa Messenger ni chat sila nako. Daghan kayo mga abay magsige istorya nga ako daw man ni sa balay under Disaya daw ko mga abay. Abot pa sabot yuno-yunohon na ko kog sugo nila nga niya naay magsige ingon nga ako kuno magsig panghugas. Ako'y magsig pangluto, nya manglaba, manili ka ng mga buhatunon sa balay mga abay ba. Sultian ta mo nga tanan no. Ako'y pinakaisog dinhi sa mua. Bisan kinsa ana nila, walay pwede makasugo nako ha. Bisan unsa nga buhatunon, wala gyud pwede makasugo nako. Usbon nako ninyo, walay bisan kinsa nga musugo nako dinhi sa among panimalay. Unsa ka ni pala ba? Abay, sa nga bayan was labang nga rin. Ako ba ganun yung mula ng mga dikulor oh. Maglabar lagi ko ron.